Dia dili ra puni kanang sili ra mong gitanom. Apa yun ko ano? Pagkapin oh. Tara wala nang pagkapin mo diha oh. Kailan mo na oh. Lumboy. Mo na lumboy mga guys. So what's up mga guys no? So sorry kayo kay for a long time karon pa yung ko naka-video sa akong vlog. Sorry kayo pero gituyo ko na it because gi-surprise na mo. So gusto mo surprise di ba? So watch this video. So mga kagaysis, natingala na po mo nga nung about farming itong vlog. Get because alternate na itong mga vlog mga kagaysis, which is farming karon, and next vlog is about biking. So let's go! So mao na to mga kagaysis no, since naanata sa exciting part. So ako na i-reveal ninyo ug nganong wala ko nagasigig upload sa video. It because there's kuan man god kanang rason ba? Yeah, rason. Nay rason kay gusto nako ma-surprise mo. If ma-surprise mo sa ako ang ipakita ninyo. So, ako na i-reveal in 3 pero sa di pa na ko i-reveal di ay please kog like be yung share pud gamay. Wala kog dito friends. Basta di mga friends to. Tayo ni mo kuan ay iliso gay. So, mo na to guys, ako na i-reveal in 3 2 1. We drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down the river, we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down, we're getting on fire, we're raising up higher. The bottle is up, we're over the top, it's time to get wild. The time of our life, it's happening now. We're out of control, together we're rolling over and over. We down the river, we drunk and all of our thumbs. Kani kong gipantanom mga guys. Kani actually guys gitabangan ko na ni kuya, ni manoy, nila mama, papa, gitabangan nyo na pananom aling sili. Sili nga or should I say bell pepper. So mga guys, still ito siyo na gusto na malingaw mo ba? Na ako'y nahibawan mga guys nga ang kani ana daw ang Ginoo mga guys nga dili na kailangan kaluton ang bulawan. Nung tanong ko, ano di ang kaluton ng bulawan niya? Ni man na siya kaluton. Mao da ini sumpay. Dili na kailangan kaluton ang bulawan kay naara na siya sa babaw. Ano ko? No di bulawan sa babaw. Di na ka-realize ko mga guys, tinuod ko di ay. Ang bulawan naara sa babaw mga guys. Tanawa mga guys. Mo ni bulawan ngit-ngit na siya di na tabunan ng mga guys. Tabunan nun siya itoy ba na siya? Itoy. Pero one day mga guys, budako na siya. Wait, ngita taglain, ngita taguan. Kanang kuan ang gid siya ba kanang mailhan yung siyang bell peppers bo. Sulawa ni so ay may panahimo lang ng sunlight. Pwede mo mailis kay hot mga igo. Char. So karon, iguman ani mga guys, kubon tani mga guys. Alam sila pareho ko ni dagway. Unya. Mga guys, ito mga dagko mga guys, halagay ha. Di ko bi. Kunong bi. Jesus. Ito mga mayang mga guys. May mga ayo. Sorry na phantom lang mga guys. Itikos. Wala ako naman sa diri. Kaya ko naman yung kihinaguan. Dara mga guys. Kani Kani tanaw Kani Ano siya madako po Yung ana na siya. Ay wait. Yung ana na siya Ano siya. Ano na ginatawag nga bell pepper mga guys. So, sorry kaya daghan kay mga bidesina manggod. So dikit ko ni makubkub mga guys. Na notice da kalimot ko mga guys. Gandam din ni daghang mga bidesina. So gilang. Kay once nga mapupo na tani mga guys, di lang ta magsaba. Yeah. Di lang ta magsaba mga guys. Nga mapupuan na tani. Pero sige update na. Pag-update na ko ani kay napakita naman ako nimo. Ako good mga guys, dili mo sig upload kay kapuyan ko, hago kayo kay mga kubkub ko diri pod. Dili ra puni kanang sili ra mong gitanom. Apa yun ko ano? Pagkapin Tara wala nang pagkapin mo diha Kailan man na lumboy. Mo na lumboy mga guys. Lumboy, gitamnan na naman naglumboy Kita mo ng lumboy? Kita nyo no? Ano si mga guys nga di na yun ay kinahanglan kaluton ang bulawan. Kaya ang bulawan naras babaw sa yuta. Nindot kayo. Muna reality guys nga wala i-apply sa mga tao ba. Magkugi lang ka, mananam lang kagsaging. After pila ka months, di may bagoang tulog lang ka. Wala kayo mapupo ng saging. Nindot kayo. Indot kayo nga imuhang gihaguan ba nga nakaani na buga plus na niya puhon ug dili lang ta og kaluyan na ta sa Ginoo dili ug kaluyan ta sa Ginoo mga guys pupo ta na okay na kay na mga guys na bigyan
Nabi mga guys is, oh. Nawa na ninyo. Sinaw ka na siya, pero gamay pa na siya. Pero puhon, kung kaluyan to sa kitasan, nga magbubuhat aning kalibutan, siya na lang mag-igo aning mga guys is, no? Kay, ako good mga guys is, di man ko vlogger yun. Gilingaw-lingaw ra ni kong kaugalingon. Gilingaw-lingaw ra ni kong kaugalingon. Kay, mahitungod, piting lisura ng high school student. High school students, mago. Kaya naman si Silbaler, shout out mo Silbaler ni Hisutan akong pangalan. Ana man Silbaler nga, huna-huna ng estudyante ka. Sugat pag-ingon niya ato sa mga kagaysis. Niya nag estudyante mo na ko di ay nagaparm-parm ba yung kong estudyante man ko. Ana ko nga ay idungan lang ko ni pero hunaon na kong estudyante ko. So mo na nga piting paita yung mga kagaysis. Wala pa kini mga kagaysis tanawan na niyo. Tanawan niyo, ano. Una na, mapuupo na nato. Sige lang kay tagaan tag blessing anis kitasan. Tagaan po ta mag blessing. Magtinagaay ta. Kay di mas tanang higayon nga ako na lang tanan ay ako dili mas tanang higayon nga ako ray maginhanglan. Maginhanglan mo. Basta hindi ka na atsal mag birthday mo. Narday sili libre kani ato ang sili diri uga nang yung ana lang hikay. Actually taas aga may mababa ni sa mga guys. Sige lang kay itur ko ni sa last nga video. So, magkita lang ta mga gaysis kay taas po ako natabi. So mga gaysis, sa dili pa nakuputdo na akong pasundayag, shout out dahil ko ninyong tanan, nga may supportar o may aga ka nako. Nako na kong yukbo kaninyong tanan. Ay di lang ako isutan ng mga pangalan apang pasalamat kay kuninyo ug labaw na akong gipasalamatan ang Ginoong hanggang sa tanan. Down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind and sang to the thunder, rolling over and over we down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind and sang to the thunder, rolling over and over we down. We're getting on fire, we're raising up higher. The bottle is up, we're over